Ay, Dunbox. Kumusta naman to yung mga chicks sa una Dunbox? Ano mo kung kabalita lagi karon nga araw to? Aw akong chicks. Ay wala oy. Medyo murag tagilid ba tong chicks na ko sa una katong chicks na ko nga nursing ba. Murag ma-discourage mo ko kay inigpanuroy na mo manimaho mig tambal bay. Can you believe? Pero na ko'y chicks karong gatong flight attendant. Ito pa ano taas batas katag. Amot na kanis flungji yung naka-chicks baka ni. Maglaig tirada ani bata ah. Ta. Bot lang ani gina bataag bay. Murag lain gina ko paminsar ani gan. Unsa ba kay tirada ani? Chicks pa ka? Ah, chicks raman di ay. Sa una, lip and right pa akong bae. Gilakas ko mga ni apil ang bayot. Hindi nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh. Pero karon, good person ha. Tapos kani nga bata si Ronron. Bot lang yaw dog nakauyab gina. Iyaw pumunta paglantaw ni bata. Wa may chicks ni eh. Lawas pa lang na ano? Kita lo nimo. Gikaon mo sila yaw uyab re. Iba nga bata na. Diha ka na sayop. Ang akong mga chicks karon sila lang magukod. Naunsa day ka? Nasad niyo. Stilan na, saan yung mga istorya lagi na lupig pa'y nakainom. Ano pag mga tuog mo? Guys, mana mo ang may pulos yung mga istorya guys no? So, shout out sa nako sila. Skolapot group, shout out. Shout out daw ni Glenn Kalunod, aka P-Bob. Shout out din ko kay Bob Smith. Padayon sa imong pag-vlog yapon niya. Kaon yapon niya. Guys, kung gusto mo ma-shout out guys, comment lang mo sa comment section sa among video guys no? Para ma-shout out mo sa among next video.